Ang gikahinamang series nga Startup PH nila ni Asia's multimedia star Alden Richards o Kapuso actress Bea Alonzo. Hapit na ninyong masaksihan ang mga angay ninyong atangan gikan sa duha sa mga biggest stars sa telebisyon atong sayran. Pinaagi nining report. Subay sa ika-72 nga kasumaran sa GMA Network, laing telebabad series ang giandam alang sa tanan, ang drama ug romance series nga Startup PH. Mao kini ang labing unang television team-up nila ni Asia's multimedia star Alden Richards ug sa multi-awarded TV and film actress Bea Alonzo. Si Alden, inyo na unyang masaksihan sa pagdani ini sa papel ni Tristan Hernandez. Put others first before yourself. Everything will follow. Tsaka mas magaan siya sa loob. I mean, mas nagiging purposeful yung pagtatrabaho mo, yung pagising mo sa umaga because you know that you want to change people's lives every day. Excited na usab ang certified Kapuso actress Bea Alonzo sa labing una niyang proyekto sa GMA Network. Alang kaniya espesyal ang Startup PH kay sama sa iyang karakter nga si Danny Season, aduna siya'y mga pangandoy nga gusto niyang makabot. Very special, and I'm actually excited for everyone to see it. We have been taping and you'll see it very, very soon. I don't know yet kung pwede ko nang sabihin when, if I can contain myself, but it will be out very, very soon. Kawasa nagpadayong taping sa Startup PH, sugdan usab sa mga bida ni ini ang paglibot sa rehiyon alang sa promotional events. Karong Sabado, Agosto 6, inyong makauban sila Alden Richards, Jeric Gonzalez, Boyto Quizon o Royce Cabrera sa usa ka mall show sa Dakbayan sa Sugbo. At ang iusab ang Startup PH exclusive interviews sa morning program ang inyong kapare sa pamahaw matag adlaw GMA Regional TV Live. Uban ni Philip Patricio, Cecil Quibod-Castro, Balitang Bisdak.